kay wala kay kwarta. Sige lang piyon. Dahil gyapon kay panahon nga mobalik ka sa kuha. Piyon, unsa may sala ako sa imuha? Nganong di naman ka managad sa kuha? Da, wala ka dira. Man ako ganay nimo. Unsa wala ganay piyon? Pagtarong ba? Seryoso biya kay ko sa imuha. Unya karon, maging anak ka. Isulti kung unsay gusto nimo. Kay andam na ako pangitaon para makauban ti ka. Dili manggod kay wala manggod kay kwarta. Ug isa pa, wala na pud kay motor, guba na. Piyon, ingana na dahil mo gipangita sa kuha piyon. Materialistic banday ka. Oh, kay gusto na ako manglaag pa niya na atay sakyan. Unya, unsaan man na lang to karon? Na akong motor nagubaw man. Oh, imong motor guba na pero wala na sad ka. Binuang mo na imuha piyon oy. Binuang gani, maong magbulag na ta kay wala kay kwarta. Piyon! Sige lang piyon. Dahil gyapon kay panahon nga mobalik ka sa kuha. Pwede kay pulas motora ka ba? Lamihan mo ilabay oy. Imo mingilayo ni Piyuna ha. Ano sa man bata ang sad boy man kayo? Papay wa tay kwarta mapaguba-guba pa. Wadi kay ayo ba? Di ka mulaban sa amo ba? Ana ang motor, ikasapan na. Unsa may angin ako buhaton para maayo lang ka. Dada kong siyap, ipaayo ko! Hala, ni isuryang motor. Sakit pagsipa, mutmot. Sakit kayo, napiyang ko! Sorry, mutmot. Galas ka! Ikaw manay na! Ay, sorry pan, naniid ba ko ni mo ba? Abi na kong disturbi akong motor. Ikaw manay na, bay. Nakuratan ko ba? Itan, pasiloan yung kutan ha? Sa iloon di ka. Sabay ko, mangwarta ta. Hala, asa man tadapit? Basta! Ay, nagpangutana. Ibilin na tong motor ni Ria para wadto na ta. Tara! Tara, tara, sige, sige! Asa man mo ganto? Asa man mo? Uy! Pito-pito pa! Saan man na? Ano mo bot man ka? Kabalo ba ka? Kung mo parking daan, ay multa. Mangwartay, bukang bataa ka! Musukol ka? Itun ta ng bungot, di mo ron? Stoy! Bata ba na ka? Hili na ka mangwartab! Pag-ilom tan, basi suklan ta ba? Ay, sigbut-buot diha. Dako ng aibag si mo. Jun, tanawa na gudun, musukol naman na nimo. Usaw man narong nga tahado mata musukol kay na may tiguang skilid. Bitaw, Jong, tahado sa gabay. Makagaba, di ng tigulang no. Agboy, giing nagkagtikuwaw. Oy! Masi tigwang! Tanawa lagi yun. Suko na kayo. Jaman, buhatag mo or sira mo istorya niya. Yati, nakain nila na, Jong. Yati, di ko muhatag. Uy, gawin ko kwarta. Hindi mo buhatag ha. Impossible ron. Tan, masay problema na tan. Mubayan na o dili. Bali-balion ko ng bukaw ganaron! Yan, nagpis ba ka ng mga lawas ha? Niguang ba kayo, igo na sa kumok, kuya pa na! Di mo bayad? Mga gaitag now. Sa yung bayad. Iko, taga ni Meo. Hatag natin na dito. Pero, Ano ba? Dili man pa nga igahi. Sunod ha. Kaya makulatahan di sa kuya. pero juga. Tahan na tayo ng bataan eh. Ay, kasayang. Milakaw na nun sila. Gani, bet ang isa. Bet ka na ako naka-reader ay, kato naka-FI. Uy, ako aman to, day. Sos ninyo sa katong duha. Pwede kayo to sa kuha. Okay, mga bisi. Uy, mga bruha. Unsay bruha itan, uy. Ano pag ninana ba? Unsay tuyo ni mo diri ah. Nakusugo sa inyo ha. Kaya mangwarta ko dito ha. Unsa lang po na itan, uy? Ma-stress na ba ng beauty, anak? Basta, ako'y bahala sa inyo ha. Buhata akong sugo ha. Hala, nakadungog mo? Let's go, girls! Kwarta-kwarta, ibayad ka, Fiona.